Ay, kapuya ba eh. Layo ang ba nila, sister? Uy, sus. Uy, hala. Oy, si Cesar. Nagduwag milagro. Iba ko pa kasi Chris. Maon ang binuhatan sa iyang bana. Oh, ano, nagsitsut. Hala, uy, tanawa ra. Usa man nakita ni Cesar ang bayhana nga. Ako mga paglawas. Unya, si Chris nagkong sa tuwag lawas. Kini. Imbes na problema ko sa kwarta kaya ako'y kahulman na. Sibaw na ko ng Cesar o Chris nagkaparas dyan ro mga hangul kayo di ito kwarta ko karon. Simple na kanimo panghuwam. Di na gini makabalibad ka na sa panaman. Ay! Talabha kay sa aman malas man taron. Uy, makakita na ko. Wala oy makakita diri libon bayabasa na gununyan. Ang naa diri kabaw kanding kabayo baka. Ito sa slambaw. Ha? Ato ba ito sa unahan ta dyan? Ano na natin dali? Uyo, lagi. Kaong gani? Ars Chris. Ay, nang adlaw diha. Ay, hapon di amar. So, sa may ato. Sorry mo ka diri. Kuan ta ba ka nang mahanya talagi kung sa gamay lang nga kwarta kay Kiki lagi mal pindit tay manggo. Sila Mars, wala ra ba jud ko'y kwarta ron Mars. Kaon sa saging Mars to. Naidagang saging Mars. Ay, salamat lang mas dili man saging akong tuyo gud ka nang kwarta sa akong tuyo ba. Wala mo ko'y kwarta ka ron kaayo. Mars. Ay, pero gusto ka? Si Cesar na yan. Cesar? Oo, natoy dagang kwarta si Sir. Mapahuwam ka to. Mapawan na. Ano na? Ay, Sakto ay, kayo mong bugabot mo diri kay nenang itanin mo lang. Luto na say. Oh, nana tayo Len. Ay, sir, kanang kung lagi huwag ta ko og kwarta ba nakapan kay Ay. may kwarta si Mars Chris so diha lang ko nimo. Suwasa ra bagi kwarta Mars kay kanang ting kibaw biyan mabayran na mo diri. Among ref, among washing machine, daghan kay mga ano diha. Aircon pa, so grabe kusog kay mo kaong aircon. So wa jud kay kwarta. Wala, okay kaso yun. Meron mga ganang lap. Ako naglungag kay watay bugas kay watay kwarta. Sir, ala ra sir. Wala yung kwarta lagi rin. Wala lagi ko. Nakay kwarta diha uy. Kibaw ko nakay kwarta diha kay kung wa kay kwarta. Wala lagi. Bakit ano ba ka? Pero pa ninyo gapos-gapos ni. Di ko ako. Just di ko tal ikaw lang. Wala man. Oo, magani sa mo to manggani oh. Oh. Ano? Isa. Ma, I love ka na. Ay mo to na am de ko extra dito. Oh, na siya Unya, kwarta. ang bayran nandito sa atong aircon. Okay, bahala to. Okay, bahala dito. Karte kay napam ko nabilin dito sa akong ATM automatic tubig machine. Ay. Ala. Ay, Uy, sir. bayad na ba sa tong kuryente og tubig ha? Wala Ay, lagi. sus parehas gud ta Mars maupit ni are ko dire kay. Oh, kana. Pwede ra na kanang. Unya na lang nailisi ka na makaluwag. Unya na ilisi. Uy, Mars, kinahanglan Ay, ilisan ginani mo Mars kay kanang bayad pa ba dagha kami bayranan Ilis Mars. ka nako di dayan kay Awa na, bayad na lagi kawa may bugas. Kana lang makaluwag-luag sila lab kay. Naon sa makalaboy. Ang tao kung nangyayhanlan gani na dili na da. Ay, duot maayo. Okay lang kanya, sir. Kanang ilisi lang na ni sweldo ha. kanang kanang sir. Pwede kun ana ni bisag. 500. Ko Ano lang na ba diri? Kibo ko na kay kwarta diha. Sir, di kog silbig mo. Na lang. Ay 300. Oh, sus. Kira ka. Uy, ayaw ako na ginahanglan na imo na tapo kay wala ko. Wala mo gabutangan ana. Ang ako kahandusan ra hino. Ano ba dala man ka og kondom sa riyo? Oh. Mars, Dugay na kita na imong bana nga Dugay. dada si Ana ha. Sige na salamat. Dugay na ko paswerte, papaswerte. Oh, salamat ha. Ugma, ilisan ko ni Ugma. Kay Ah. Ay, sila na Mars ha, dugay sa ba jud kay kanilis. Hey, ilisan ako dayon. Salamat. Na ba? Ikaw ba? Ikaw, dili ka ba ko adik sa pahuwag kay daghan katag mga bayronon? Nalan man to na maluoy man ta ingon man siya nga gibugtit yang bana nga kanang nang lugwa ang bitok sa. Kita dili lang ta mangaon. Kawalan tayo pala bugas kay mo namang gipahulman. Mula ka ko ra mangita ko kwarta. Oh, mao na Dahil sa sa kuwang nimo, natay kwarta gipahulman nimo karon mangita ka kwarta. Di na as. Dagan dito sa kong ATM Wa nam ko. kay common sentido. Tawana ka, bahala ka diha. Alam, asam ka? Mulakaw ko kina Iyog lakaw ba? mulak balibang ko buang.